Maayong gabi, mga igsoon ko diha ni Kristo, ang panunuluyan.
Butin kong ginang kayo'y ina, alang-alang sa buhay kong dinadala. Kahit sa tulong ng sulong, sa amin iyong ipagkaloob. Sabi kanina'y uulitin, may
kundi ang Diyos ang guning tangi. Panginoon, Hari ng kalangitan, maraming hindi maunawaan, tiwala sa iyo nakalagang, gawin ibig sa iyong anak. Tiwala
Palihog manluhod ang tanan. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria
Kristo ang kataasan kasama ng Espiritu Santo sa naglalang Diyos. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Dios, gimo mo nga adanagan kining gabi, labing balaan sa pagkaon ni Kristo, ang tinuod niya kahayag, itugot nga mangimulos kami sa iyang makalipay, tiya sa langit kami makita sa iyang kahayag dinhi sa yuta, kiniamong gipangayo, pinanin ka sa among ginayong anak, nabuhi og hari, makan mo sa Espiritu Santo, Diyos ang sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang tawhan nga kadniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao. Inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao. Inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gikupok mo sama sa nahitabo sa Midian. Ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan. Prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug muluntad usab ang kalinaw diha sa trono ni David. Ug saging harian niini, ug lig-unon niya kini, ug palungtaron uban sa hustisya, ug sa katarong sukad karon
hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Karungan lawang natawan kita, o manunubos si Kristo ang Ginoo. Karungan lawang natawan kita, manunubos si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamutan ng mga yuta. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Karungan lawang natawan kita, o manunubos si Kristo ang Ginoo. Iba'y-balo siyang kaluwasan sa tanang adlaw. Yasa yang iyang imaya, yasa kanasuran. Diha sa tanang katuhan, ang iyang katingalahang mga karungan lawang natawan kita, o manunubos si Kristo ang Ginoo. Paglipay mga langit ug pagsariya yuta, wala na ba kay katangatan ug ang nagpuno niini. Naglipay ang kapatagan ug ang tanang mga naa kanila. Niya malukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kaluwasan. Karungan lawang natawan kita, o manunubos si Kristo
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnganon sa kaugalingon. Matarong og Diyos nun, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa tunggamhanang Diyos ug manluluwas nga si Hesu Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya ragayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, may panahon si Emperador Augusto, ug sugo ngang tanang mulupyo sa gingharian, magpalista alang sa senso. Sa paghimo ning unang senso, sa Ireneo mo'y gobernador sa Syria. Busang tanan miadto sa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth, sa Galilea, miadto sa Jose sa Judea, at sa Bethlehem, ang lungsod nga tawhan ni Hari David. At sa Jose dito, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya, mga kapalista
uban kang Maria, iyang sinayuran nga mabdos na itong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, yabot ang panahon ng mga anak na siya. Nanganak siya, siyang panganay nga lalaki, giputos niya ang bata sa panapton, o ipahiro na sa pasungan. Kung na may luna sa balay, gabutanan. Niyatong dapita, may mga mabalantay sa karnero, nga nagtukaw sa kagabihion, aron pagatiman sa mga hayop dito sa kaumahan. Gitungha kanila o sa kangil sa Ginoo o nanagan sila si Maya sa Ginoo o nanisan sila pag-ayo. Apan ang hilmingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ni ako nadalag ang balita alang kaninyo na makalipay pag-ayo sa nang katawhan. Kay karong gabiuna, natawo sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makapalagan ninyo ang sa kabata ang giputos o panapton o nahigda sa pasungan. O sa kalit nitong hausab sa uban sa mga anghel, ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit o mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta nagdait sa mga tao ngayang ikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Merry Christmas kanatong tanan, ang Pasko. Pinataman ka Pasko, ang miabot sa imong kinabuhi. Sa mga edad na siguro, daghan na. Pero ang pangmatana, ato ba ang konkreto nga nabasnas nati ang pagkatao sa Ginoo sa itong kinabuhi? Mga igsoon, ang pagkatao sa itong Ginoo, dili ta matawo sa pasungan, unta matawo pod siya sa itong kinabuhi. Kung man ang mga timailhan o sign ng Ginoo na tao sa itong kinabuhi, na itulo. Una, ato mas nati ang kalinaw or peace. Si Pope Leo na kanayon, ang kalinaw o sa kagasa na makapalagan lamang sa itong kasing-kasing. O siya, nga ho kanato karong adlaw, nga before mahuman karong gabiuna, mag-iuli ka sa katawo nga kamunduha nakabingkil. Pero pinagin ni ini, ato mas nati ang kalinaw, talagsaon, nagikan ng Kristo, kinsa ang hari sa kalinaw. Ikaduha nga sign, ato mabati ang kalipay. Si Pope Leo nagkanayon, ang kalipay na ikan sa Ginoo. Napasabot nga kung gusto ka malipay at pangitaon ng Ginoo. At pangitaon si Kristo at tuburan sa kalipay. Kung nautunta nga karong gabiuna at makapalagan siya di lamang sa pasungan kundi sa itong kinabuhi. Aron ng panahon sa Pasko, himo kitang malipayon. Ikatulong nga sign, mahimo kitang manggihatagon. Ang pagkataos ni Kristo, napadayag sa pagkamangitagon sa Ginoo alang kanato. Gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron kita maluwas. Pusa kita usab, gihagit, misama kaniya, mahimo kitang manggihatagon, di lang sa atong bahandi, apil na po atong talento o panahon. Pinagin ni ini, sa pagkamangihatagon, atong ipakita ang ginutulog ng Ginoo, pinod kayod ang natawo sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Ug karon tindog ta palihog para sa paglitok sa atong krido. Madungan kita. Nagatuo ako so sa kadiyos ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo ako so sa Kaginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat,
usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod ka natong mga tawo, ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod ka nato, ug ilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantol siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila ako sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot ako sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa amahan nga sa iyang dakong gugma, nagpadala sa iyang bugtong anak at paglawas sa kalibutan. Atong tubag, Diyos na napakatawo, pamatia kami. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa atong simbahan ug sa mga pangulo ni ini nga mahimo unta silang instrumento sa pakigdait sa tanang mga tawo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga punuan sa panggamhanan nga pinaagi sa ilang matinud-anon nga pagserbisyo, mahimo unta silang instrumento sa katumanan sa plano sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa tanang kabataan, ilabi na sa mga gisabak ug bag-ong nahimugso sa kalibutan, nga matagan unta sila sa tumang pagpangga ug pagmahal nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang kanatong tanan nga makaamgo ug madawat nato ang kamatuoran nga dili lamang kitang mga tawo ang adunay katungod nga mabuhi sa kalibutan, kundi lakip niini ang tanan nga may kinabuhi nga minugna sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga tawo nga kasinati ug nagkadaiyang mga katalagman, kagubot ug kasakit nila nga masinati nila ang buhing presensya, gugma ug kaluoy sa Ginoo nga nagpakatawo aron dili sila mawadaan sa paglaom ug aron modangop sila kanunay sa Ginoo sa ilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Atong iapil ang mga intensyon sa atong mga kaigsuonan nga nagpasalamat alang sa mga grasyang nadawat ug mga maayong panglawas sa tuig 2025 gikan sa Las-As family, Aceras family, Dulatri, Madirada ug Laburada family, Romeo Lembaro and family. Thanksgiving Mass for guidance and protection offered by Mr. and Mrs. Melvin Dubduban and family, Mr. and Mrs. Rochelle Abrasaldo and family, Jose Bañez and family. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Felizardo Adlawan ug Mang Adlawa. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug mga maayong panglawas gikan sa pamilya Kabilinga, Sehas ug Marba. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga magtutuong nangamatay, ngadto nila ni Florencio Lagata sa iyang 3rd death anniversary. Estrella, Florife, Valeriana, Karin Chris Guerrero, Esteban Casepong, Felipe Guerrero,
Fausto Soknaan, Jesus Laborada, Petra, Noel, Aldrich Alasas, Sophronia, Lorenzo, Demetria, Rosalia, Gregorio, Felicitas, Prisciliano, Francisco Sr. og Jr., Maria, Marciano, Emiliano, Rosalie, Edwin, Ronaldo, Ernesto, Felicissima, Heidi, Teodoro, Paulina, Olive, Florencio, Seiden Cielo, Laurente Ragmac sa iyang 5th death anniversary. Jesus Mosqueda Sr., Jerome, Ernesto Gora Sr. sa iyang death anniversary. Maria Luz, Teodora, Paz, Melchor, and Nicodemus Sr. Alang sa mga nangamatay, nga maangkunan nila ang hingpit nga kaluwasan ug kalipay nga gidala ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Diyos amahan, makabigunta ang tibuok kalibutan tungod sa walay sukod na gugma kay imong gipakita kanamo pinagin Kristo among Ginoo. Amen. Ang batang
mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako, yung sakripisyo, dawaton sa Diyos ng Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, makapimot unta kanimo ang among halad ning Pasko. Pinanining pagbinaluay sa mga gasa, may sama unta kami kang Kristo na dugtong sa among kinabuhi sa imuha. Kini among gipangayo, pinagin Kristo nga among Ginoo. Amen. Ahang Ginoo, maanaa kaninyo. Ihigbayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, tunay nga Dios ug makagagahom sa tanan. Ang matarong gayud, magpasalamat kami kanimo. Kung sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya mo ang pulong, walay sinugdan, ug walay katapusan. Sa katingalahang pagkahimong tawo, mihatag sa mata sa pagtuo, baong bulagway sa imong himaya. Diya kaniya, gira namo ang Dios, nga nahimong makita, ug busa na lasig kami pahigugma sa Dios, nga dili namo makita. Busaban sa mga anghel sa langit, nagsayaw kami sa mong himaya, sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pasang sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo, sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan,
Mipasalamat kanimo, mipika sumihatag ni ini, ngadto siyang mga tinunanog mingon. Daha wata kini, hindi tananukan kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanyo pag-usab, narin sa mga tinunanog niingon. Daha wata kini, og Panginom kamo nga tanan, gikan ini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula, alang kanyo, sa mga tao, o mga sala, pasaylo. Buhata kini, aron paghahandom, kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw sa Kristo, nakalag kami kanimo amahan, ng pasakinabuhi o kari sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip kay matubang o mulagad kanimo. Himo kaming mga lawat sa doon Kristo, pagkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginimo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma, uban na liyo mga Santo Papa, ginimo bisbog sa mga kaparian. Hinumdumi usab o maigsuon ang nangamatay, wala nang banhaw sila, tanang nangamatay diha sa mong kaluoy. Nagdadaas ng tanan sa pagsudoong sa kahit sa panagway. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan ng makaambit sa kalibing tunhay, uban ni Maria, ang inahan ng oras sa Diyos, sa siyang bana, uban sa mga apostoles, o sa masasang natuman kanunay, simong kaubuton, at sa katuigan. Uban kanong mga daygon, o gamay kang himayaon, yan Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, diha uguban kaniya, ang tanang pasidungog ug himaya, kanimo Dios Amahan, nga makagagahom, kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan.
sa amahan. Atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Mayo kami kanimo Ginoo, kaymo kaming luwason sa dautan. Hatagi kami sa kalining panahona. Aron, na mga simong kaluoy, mahalikay kami sa sala, o sa kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa babaeng Kristo, among manunubos. Kinso Kristo, naingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang mga sala, kundili pagsalig sa mong simbahan. Ug sibo sa mong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta panginig suunay kalinaw.
Kini mao ang kodero sa Dios nagawagtang sa masa sa kalibutan, bulan kita nga gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Ginoong Diyos namo, nangalipay kay pagsaulog sa pagkatao sa manunubos. Ito ang pinaagi sa matao nga kinabuhi. May walunta kami kaniya. Kiniya mong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglikpo. Merry Christmas kanatong tanan. Ug karon kay ang Pasko gi-consider man siya as season of giving, sama sa na-announce ang mga batan-on sa sentro, mga ruling May, para sa among project camera, para sa among social communications team. Akong gihangyo ako mga kabatan-unan nga kauban sa pag-ari para sa pagkaroling. Palakpak pod mo.
Daghang salamat mga kabatan-unan ug daghang salamat sa inyong pagkamaghiyatagon. Hayag-hayag na ang among project camera, no? Ug kung medyo dulom, mudawat gihapon mi ha. Oo, maskin humana ang among pangaruling, mudawat gihapon mi. Karon atong pasalamatan ang atong mas sponsor mao ang Landing Sentro Care of Sis Josie Ibanez and Janeline Menyosa, uban ang business sector Care of J. Andy Kip, inubanan sa pamilya nila Carmen Bargamento, Jaime Ramos, Marilu Francisco, June Teves, Jeanette Bitge, Emiliana Chonco, Rosalyn Tejada, Rolly Pabilona, Felizardo Adlawan, Nadia Castillare, Thelma Gaudiano, Hasmin Kuda, Marjeline Kabilinga, Cherry Jen Miha, Vernaline Bantilio, Julie Tihing, Miladel Capitania, Yolanda Chonco, Crispin Celestial, Generoso Ramos, Leling Maghanoy, Minda Dunton, Linda Singa, Priscilla Bastiliada, Jollibee Trevilla, Cassandra Emperado, Jemuel de los Reyes, Josie Wanilio, ug Andy Ramos. Ato silang palakpakan. Ugma puhon, aduna tay misa sa alas 8 sa buntag, ug humanini paghimuon ang bunyag. Ang mga sponsors mo ang CBHP o Criska Alagad. Inubanan sa pamilya nila, Janelita Enodio, Emilia Hilia, Sugar Gakasan, Amelia Sisdoiro, Cesar Floreta, ug Myrna Disoy. Karong December 28, ang naatay duha ka misa, alas 6 sa buntag ug alas 9 sa buntag. Sa alas 6 ang atong mga sponsor mao ang Knights of Columbus, inubanan sa pamilya nila Jerry Piedad, Edwin Sahulga ug Adonis Cueva. Pagka alas 9, misa para sa Family Day, ang atong mas sponsor mo ang Katikista ug Criska Alagad, inubanan sa pamilya nila Elizabeth Casile, Esusa Omping, Juanito Ungsod, Mildred Ibarra, Lujen Alesna, Eden Mosqueda, Enriqueta Ibarra ug Ronnie Vecina. Karong December 31, sa alas 8 sa gabi ang atong misa. Ang sponsors mo ang all mandated organizations, CFC, KFC, CWL, inubanan sa pamilya nila, Ferlina Catalbas, Alex Abalye, Marilyn Aure, Albert Sandoy, Diana Pangpangan, Elsa Sanchez, Rosemary Silang, Evangeline Casalem, Artemio Bargamento, Edmond Idong, Marjeline Kabilinga, Ruel Luon, Nevo Torres, Lailani Abedejos, Josephine Ibanez, Armando Ramos, Robert Capitania, Ruel Constantino, Irma Andus, Julius Pelonia, Rolly Musa o Rodolfo Lupagi. Pahinumdum usab sa atong mga tickets ang atong grand draw pagahimuon sa umaabot nato nga Parish Family Day karong December 28, 2025 diri sa atong parokya. Prizes at stake, 20 consolation prizes of 5 kilos of rice. 5th prize, rice cookers. 4th prize, water dispenser. 3rd prize, vacuum cleaner. 2nd prize, washing machine. Ug 1st prize, refrigerator. Kinsa kadtong gusto pa mo palit og mga tickets, duula ang atong mga purok in charge. Purok 1, Floribel Agata ug Milagros Bainosa. Purok 2, Josie Ibanez. Purok 3, Serela Maghanoy. Purok 4, Grace Bakang, Crossing Concepcion, Mayet Marshall ug Landing, Moriente Beauties. Ang purpose sa ticket sales for Project Parish Function Hall Renovation. Please remit na your tickets, pwede himuon sa opisina kang Sis Lita Loon. Gapadayon gihapon ang atong wish sa Panastar. Sulatan sa likod sa star imong wishes, hugot mga sana sa kinabuhi ug mga prayers. Isabit sa Christmas tree sa dili pa magsugod ang misa ug inig kahuman. Aduna usab star sponsor nga naa sa atong mga bintana, star sponsor sa Pasko. Tanan proceeds paingon sa parish project. Please see Ma'am Jen Menyosa and Mayet Marshall. Alang sa Christmas light decorations, palihog, pag-amping kanunay kay adunay mga wire sa kuryente dapit sa mga lights, likayi nga mga kuryentehan. Panahon na usab nga mag-share kita sa atong mga blessings ug sa atong mga pre-loved items, kini mga gamit nga wala na nato kinahanglan apan magamit pa sa uban. Pwede pud mga Noche Buena items sama sa spaghetti packs ug uban pa. Ug pwede pud nga ihatag nato siya panahon sa ilang New Year, no? Sa ilang handa sa New Year. Magbutang kita or anaan na gyud kitay mga dagkong empty Christmas gift box atubangan
Tapad sa halaran, aron dito nato kiniibutang panahon sa halad. Come, share your blessings to others in need. Usab ugma alang kanatong tanan pahibalo nga adunay pagahimuon nga pakstikum o paghalok sa batang Hesus sa matag panimalay, adunay mangulo nga mga lumilihok gikan dinhi sa parokya ug mga altar servers. Hinaot nga mangandampud mo ug adunay bak sa halad nga dalahon ang mga lumilihok. Kung aduna may but ipaambit, ibutang sa maong box, mudawat rapud na sila. Daghan kayong salamat. Karong 26 Thursday, Friday, walay misa sa hapon kay family po namo nga tigom. Una nga naipatay 7:30, katong gusto mo simba, naipatay 7:30, siyo na daw. Katulang og tindo palihog para sa katapusang panalangin. Ahang Ginoo, maanaa kaninyo. Ug manang kang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos ng misa, panakaw kamo sa kalinaw. Salamat sa Diyos.